Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Felipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo sa pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nabati nila siya ug nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tawo, ang mga yawa ng gula nga nanagsinggit ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tawo niadtong maong syudad. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo wala pa man mokunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandong ni Pedro ug ni Juan ang ilang mga kamot ngadto sa mga magtotoo ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Mga igsoon, pasidunggi hinuon ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang hinlo nga konsensya aron nga kun bugal-bugalan kamo, maulawan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa daotan. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa Espiritu. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niya laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos. Mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan dili na makakita kanako, apan kamo makakita kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa Amahan ug kamo ania kanako, sama nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong Amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako, ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya."